Mayang adlaw sa tanan, salamat sa Ginoo sa lain na sad nga kahigayunan nga iyang gihatag nga din kita makapadayon sa pagtuon sa iyang nga pulong. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, mga isa taog tabang di natong masabtan ang mensahe sa Ginoo karon. So magampo ta. Ginoo, salamat sa panahon, salamat o Dios nga ikaw padayon ang pagkamaayo sa moa matagos sa kinabuhi. Salamat o Dios nga diin nining katapusan nga bulan, ikaw wala nagpasagad, ikaw nagatiman. Salamat o Dios. Samtang kami amahan, magatuon sa mga pulong, ikaw pa din magalamdag sa matagos sa kasing-kasing unahuna din amo ang masabtan o maaplikar sa matagos sa namo kakinabuhi. Tabangi kami amahan, kay wala kami mabuhat, kay kami tao lamang. Imo ang tanang dungog o himaya sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. So padayon ta sa ato ang series og nata karon sa Lucas Kapitulo 1, 39 hantod sa 45. Again, Lucas 1, 39 hangtod sa 45. Ako ang pagkabasahon. Unya, nangandam si Maria og midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nakigimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth og misulti sa kusog nga tingog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ipanganak. 43 Pagkadako sa akong kalipay nga inahan sa akong Ginoo, miduaw kanako kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milihok sa kalipay ang bata nga akong gisabak. 45 katapusan, bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Dios na panalangin ng daan sa ihang mga pulong. So now, naiduha ka major nga aspect sa plano sa Ginoo sa pagluwas sa katawhan in which ato asan i-highlight. So ang una atong makita diri, of course, nga ang the person of Jesus Christ, is Jesucristo, atong makita iyang pagka-divine, iyang lordship, iyang Messiah in which mo ang pirmi nga prophesy iyang pagka Messiah. Gadiin atong nasayran pinagi sa mga pulong ni Elizabeth sa pagkatungog sa iyang pagpangumusta, again sa atong nabasa
mao na atong nasayran pinaagi sa mga pulong ni Elizabeth og ang response ni John, in which si John the Baptist na pa sa taguangkan milihok or milihok milukso nalipay ang bata. So kana nga response nagpadayag nga si Kristo ang gisabak ni Maria is mao ang Messiah. So now dili kini nga passage directly focus ni Kristo, dili ni Maria, dili ni Elizabeth, dili ni John the Baptist nga nasa taguangkan, kundi nagapokus kini mahitungod ni Kristo. Siya ang manluluwas sa kalibutan sa tanang tao. So ikaduha atong i-highlight diri nga ikaduha nga aspect sa plano sa Ginoo sa pagluwas sa katawhan. Atong masayran diri nga gi-reveal diri sa passage nga naay intersecting ang Old Covenant og New Covenant. So again, basin wala ta na sayod. So ang Old Covenant atong nasayran nga sa balay sa panimalay ni Elizabeth o ni Zacarias naa didto nagtagbo ang Old Covenant o New Covenant. Well, atong nasayran ang Old Covenant mao nang Old Testament na burnt offering, pagsunod sa mga balaod nga sa templo para sila adunay kalawasan. Apan ang New Covenant in which mao na ang penalty nga naabot si Kristo iyang gibayran iyang giluwas ang mga tao gikan sa kadautan. So now nagmeet sa panimalay ning Elizabeth ang Old Covenant o New nga Covenant. So now ang mga prophet na ay mga ibin sa Old Testament, sa Old Covenant, ang mga prophet na sila'y isulting mahinungdanon nga mensahe ug ang usaan ni ana ang giingon nga ang Dios mag-send, ang Dios magpadala sa iyang anak diri sa kalibutan aron maoy magbayad sa tanang kasalanan. So dili na sila mag burnt offering or unsa pa nga mga balaod sa templo nga ilahang sundon, kundi si Kristo na ang labing labawng halad nga magbayad sa tanan nga kasalanan, in which atong makita ma-picture out diri sa usa ka diri sa sulod sa balay naa diri si John, in which si John mao ang katapusan nga propeta nga mao ang katapusan nga mosulti sa mensahe nga ang Dios magpadala kay si John the Baptist mao siya forerunner nagingon si John, gi-prophesy si John nga siya ang mag-andam sa dalan alang sa Ginoo. So makita na diri na ang propeta si John the Baptist napastago angkan katapusan nga propeta. Makita usab nato diri nga naa ang Messiah, in which si Maria ni visit sa panimalay ni Elizabeth. So atong sa usa ka picture, usa ka panimalay nag-intersect ang Old Covenant ug ang New Covenant. So now, kining passage kay gitawag ni siya visitation. Sa mga theologians or mga church fathers, ang previous nga passage is gitawag nila annunciation, in which maong gi-announce sa anghel ngadto ni Maria na siya magbuntis og mao nga si Kristo nga Messiah og unsa ang role ni Maria diha sa plano sa Ginoo sa pagluwas sa mga tao, sa redemptive plan sa Ginoo. Unsa ang role ni Maria ug unsa ang iyang gisabak. Mao to siya annunciation. Ang kaning ato nga passage mao ni ang gitawag og visitation, in which si Maria ni visit nga rin ning Elizabeth. So now atong sayran diri in which duha ka respective nga mga ginikanan nga mga duha ka respective nga ginikanan sing Elizabeth nga katapusan nga propeta nga forerunner nagsabak ni John the Baptist, and then napod sing Maria nga nagsabak ni Ginoong Hesukristo nga mao ang Messiah. So now naa sila fellowship sa ilang pagkita na sila fellowship. Siguro grabe nilang pag-istorya, grabe nila na sila communion. So inana. So now sa verse 39 atong sayran diri, na diri ang ilang
grabe ilang fellowship, ilang gi-share. 39 og 40, unya nangandam si Maria og midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea, miadto siya sa balay ni Zacarias og nakighimamat kang Elizabeth. So now, kaning ilang pag-fellowship, kaning ilang panagtagbo, dili lang isama sa mga parente ta inana murag reunion nga parente lang inana kanang panagtagbo nga samot na mga babay nga managtagbo is atong sayran aki at guro kining agi like inana pero dili inana ang ilang panagtagbo ning Maria og ning Elizabeth, in which ato makita ang kining duha ka babay is nga si Maria ug si Elizabeth is naa sila'y kanabang matured or naa sila'y communion nindot ilahang panag-uban. Usa dira is atong masayran nga ang Ginoo grabe kay mo provide giunsa sila paggamit pinagi sa providence sa Ginoo. Ug usa nga gi-highlight diri ning Luke yang gi-emphasize nga ang kaning duha ka babae is naay pagtuo sa pulong sa Ginoo, in which ato ang sayran kung na siya pagtuo sa pulong sa Ginoo, na siya pagtuo sa Ginoo, nausab siya pagtuo sa saad sa Ginoo. So now, ang kaning Messiah, kaning forerunner, saad ni siya, promise ni siya, mao ning ilang gituhan, mao ni ang usang nga gi-emphasize ning Luke. Ato ang masayran dire. og usa-usab ato ang masayran kung unsa ang purpose sa Ginoo sa matag usa kanila. No, atong sayran nga si Elizabeth og sing Maria dako kayo og kanang age gap siguro sa ato nga panahon ibutang nato nga boomers ni sing Elizabeth and Gen Z ni si Maria. Like inana dako kayo og gap atong hunaon si Zacarias og sing Elizabeth tigulang na nga nagbuntis ni John the Baptist. And then sing Maria wala pa gay nakasal. Oh, di ba? Ang balang Espiritu Santo, meaning dalaga pa si Maria, and then tigulang na sing Elizabeth. So dako kayo ang ilahang difference sa ilahang generation apan mas dako ang plano sa Ginoo ug ang grasya nga gi-expand nga iyang gi-unite ang lagyo nga generation. So now walay generation gap ning Elizabeth og ning Maria. Walay generation gap diha sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Kung unsa ang plano sa Ginoo, kung i-unite matag unsa bisag unsa man ang mga differences, bisag unsa man ang kalainan, kung pagbuot sa Ginoo, walay makababag bisan pag unsa kalayo ang generation. Mao nang mga batan-on, so atong i-take advantage no nga maminaw ta sa atong mga hamtong labi na nasa simbahan, mga hamtong kay grabe na sila og mga wisdom, bless, lagi na. So, ang atong masayran dira nga again, sa Elizabeth, kung unsa siya ka hamtong, walay generation gap, grabe ilang pag-fellowship, grabe ilang communion. So now, sa versikulo 41, na atong makit-an diri tungod kay hamtong sing Elizabeth, matured si Elizabeth, na diri makita nato nga naay fruit of the Holy Spirit, naay bunga sa Espiritu Santo nga gi-display ning Elizabeth. No, 41 sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan, unya napuno sa Espiritu Santo sing Elizabeth. So now atong nga sayran diri nga puno sa Espiritu Santo sing Elizabeth. So now ang nagpadayag diri usa sa mga timailhan tungod kay ang bata milihok, meaning greetings pagali ni Maria. Greetings pagali ni Maria is grabe na murag click na dayon nga inana ang Misaya ni naabot ni. Like inana. So now atong sayran nga ang bata nilip or milihok bisan pag nastagoangkan ning Elizabeth kanong paglihok is nay kalipay, na ay naghatag og praise, naghatag og adoration diha sa again promise, diha sa kamatuoran, diha sa pulong sa Ginoo. Ato sang sayran nga grabe ang paghigugman ning Elizabeth towards ngadto ning Mary bisag unsa sila kalagyo. So labaw sa tanan is grabe usab paghigugma ning Elizabeth sa
nasa taguangkan ning Maria, in which mao si Jesucristo. So now, gidisplay ning Elizabeth ang bunga sa Espiritu Santo. So now, atong imagineon ko no, si Elizabeth kay nanganak siya, firstborn niya, siguro yung mga edad, mga 50s, 60s, like ina atong tanawon, ibutang na to inana, tigulang naman. Firstborn pa yun. Siguro sa paggabati niya ni Maria, iyaw tang usulti ang unsa, grabe na, bisay tigog na ko kay buntis gihapon ko na apan dili inana ang iyang pag-approach, dili inana iyang pag-display sa iyang karakter, kundi iyang gi-acknowledge nga ang inahan sa iyang Ginoo anaa may bisita kaniya. So now ato ang nasayran nga sing Elizabeth nasayod siya nasayod siya kung unsa ang kinsa ang gisabak ning Maria. So now, again, ang fruit sa Holy Spirit na ay tumabasa na ay love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Og ina na mga butanga, gidisplay na ning Maria og ato ang makita pinaagi sa ato ang nasayran og gidisplay ning Elizabeth pinaagi sa ato ang nabasa. So now, she was filled with the Holy Spirit, and then iyang gi-display usab ang fruit sa Holy Spirit. So inana, ang focus again dili about ning Maria, dili about ni Elizabeth, dili about ni John the Baptist, kundi ang focus na ni Jesucristo. So siguro sa ato matag sa kinabuhi, atong focus si Jesucristo ug unsaon man nato pag-display sa Espiritu Santo nga makita sa uban, madayag sa uban, nga ingnon ta nga Kristohanon dyan, naagin siya Kristo sa kinabuhi. Kaya ba natong i-display ang mga butang, ang mga ambunga sa balang Espiritu Santo sa atong kinabuhi? Ingon nga kita mga sumusunod ni Kristo. So now, sa versikulo 42, ato makita diri kung unsa kahambol si Elizabeth. Og misulti sa kusog nga tingog, bulahan ka sa tanang babay, bulahan ang bata nga imong gipanganak. So atong sayran dire nga grabe jud ka mapainobsanon o sa nga gi-display ning Elizabeth is iyang pagka painobsanon. So og atong sayran ang angel dari sa iyang husband misulti nga ikaw mahimo kang inahan sa forerunner na Misaya, o di ba? And then ang angel misulti usab pinaagi sa mga propeta ning Malakay, propeta Elijah, ni Isaiah, ni Jeremiah. Kasi John the Baptist mao ang forerunner before ang Messiah nga maabot. So now, sa panahon nga si Maria milakaw, misulod sa pultahan, walay gisulti sing Elizabeth mahitungod sa iyang kaugalingon nga naanaw ta siya nga Maria, kabalo ba ka nga grabe kayo maayo kayong Ginoo iya kong gamiton kay ako ang paandamon. Wala siya na ako ang himong inahan nga mag-andam para sa wala siya niingon na wala siya gisulti about sa iyang kaugalingon, wala siya gisulti about ni John the Baptist, wala siya lain gisulti kundi yang gisulti bulahan ka sa tanang babay, bulahan ang bata nga imong ipanganak. So now mahimo sing Maria nga ginikanan sa Ginoo ng Elizabeth. So now again, it's all about Jesus, dili about ni John, dili about ning atong sayran no si John the Baptist. Dira pod nato makita kung unsa ka mapiinobsanon ay iyang kinabuhi. So now si John the Baptist usa sa atong masayran niingon siya nga he must increase, I must decrease. To atong masayran wala lain nga ebidensya nga atong makita kun dili sama sa iyang ginikanan nga Elizabeth kung unsa ka may paniobsanon mausab sing John. So now grabe na ang iyang self-denial, iyang focus sa ministry mao si Kristo lamang. Mo na ang ministry ni John nga iyang focus mao si Kristo. Og again kana tungod makita nato sa usa ka ebidensya inana sing Elizabeth bisan pag
pagbisita pa lang ni Maria, paglakang pa lang sa pultahan, grabe na nga pamaibsanon gipokus ni Kristo daan. So now, usab sa ato nga kinabuhi nga bisan unsa man nato ka maayong tao atong seran, bisan unsa man nato ka ingnon ta nga grabe paggamit ang Ginoo sa atong kinabuhi, bisan unsa man ta nga maingon ta nga kaya natong buhaton ang mga dagkong butang. Again, atong hinumduman si Elizabeth, giprophesy siya nga siya ang mahimong ginikanan sa forerunner apan gipokus niya ngadto ni Kristo. Kita usab atong ipokus diha ni Kristo. Walay mayong tao, walay maayo, dili ta man nga ako grabe kayo gigamit sa Ginoo. Again, tanang himaya kadungganan kang Kristo lamang, focus ni Kristo. Now atong siren diri sing Kristo, the person of Jesus. Sa 43, pagkadako sa akong kalipay ang inahan sa akong Ginoo. Okay? Imagine, o sa nadira nga definition nato makita, akong Ginoo miduaw kanako. So now, siguro ang kaning gitawag na to ang taguangkan or nasa womb, womb ning Maria, siguro mga days or weeks pa lang, basta kay undetectable pa siya. So again, undetectable pa siya, kalang maopa ayang pagmugna. So undetectable pa siya. And then sing Elizabeth, yan ang gi-acknowledge. Bisan iyang gi-acknowledge ang gamay kay nga siguro fetus pa, si Jesus Christ na ning Maria. Iyan ang gi-acknowledge akong Ginoo, di ba? Atong dirang masayran, kini ako aning master, ako aning Messiah. Mao ni akong manuluwas. Mao ning inahan sa akong Ginoo, di ba? Atong sayran inana ang gihatag nga definition ning Elizabeth. O atong sayran diri nga si Jesucristo wala nagpaabot nga moduol ta. Kundi si Jesucristo mismo ni duol. Nga mahan nagpadala siyang anak diri sa kalibutan aron sa tanang motuo malawas. Inana. Again, nasayod si Elizabeth iyang gi-acknowledge nga bisan unsa kagamay fetus pa siguro, iyang gi-acknowledge nga mauni ang Ginoo, mauni ang master, mauni ang manluluwas, mauni ang Messiah. Inana sing Jesucristo. So now, sa 44, atong sayran diri nga ang saad sa Ginoo, God's promise fulfilled natuman. So 44, kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Nana si Elizabeth. So now, unsa man ning leap of joy, milukso sa kalipay. So imagine na bata napastaguangkan, milukso sa kalipay. So dili niingon nga o sa basa sa ginikanan nga uy mulihok lagi ni akong tiyan unsa kay panghitabo. So dili inana, kun dili gi-open sa Holy Spirit, again puno sa Holy Spirit si Elizabeth, gi-open sa Holy Spirit ang kasing-kasing og ang hunahuna og ang mata ni Elizabeth nganong si John the Baptist milukso sa kalipay. Sa karason nga si Maria niabot og nasa taguangkan ang Messiah. Again, ang point, tanang focus dira ning Kristo. So, mao nang usa sa mga job, usa sa mga trabaho ni John the Baptist nga, again, andama ang dalan alang sa Ginoo. Kana, mao nay usa ka trabaho ni John the Baptist. I-point tanan ang attention sa Ginoo. So, dili about ning John the Baptist, dili about ning Elizabeth, dili about ning Maria, kundi about ning Jesucristo. Nalipay pag-ayo si John, milukso ang bata tungod aduna ang presensya sa manluluwas, aduna ang presensya sa Ginoo, aduna ang presensya sa Messiah. So now, bisan pag naa sa taguangkan sing John the Baptist, iyahan ang gipoint nga kini mao ni ang manluluwas, lipay na kay si John. So now, ang mga church fathers sa una, moana sila nga ang pinakaunang nga trabaho ni John nga masayod ta nga si John, grabe kayo mo sangyaw, grabe kayo iyahang pagsangyaw mahitungod ni Jesucristo. Ang pinakaunang nga trabaho ni John is nahitabo kini, gihimo niya pulpit
ang womb, ang taguangkan sa iyang inahan. Iyang gipoint largo, lipay kayo si John, milukso si John, tungod kay naa presensya sa Ginoo. Kita, unsa man ta mo respond sa Ginoo? Malipay ba ta? Mulukso ba ta? Maguol ba ta? Murag dili man pabor na ko ang sitwasyon. Apan ang Ginoo wala nagpasagad, wala ni biya. Miduol siya. Anang Ginoo? Unsaon man nato pag-respond sa Ginoo? Again, ato ang mabasa, pinagi ning John, milukso sa kalipay, naa ang joy. So, na. Unsaon nato pag-response sa Misaya? Simple, malipay, naa ang joy. Sa katapusan nga bersikulo, atong sayran diri ang pagtuo ning Maria. So now, 45 katapusan, bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. So sa previous nga passage ug atong sayran nga si Zacarias kay naamang siya, na-mute siya tungod kay wala siya mituo nga sing Elizabeth manamkon mahimong inahan sa forerunner which is mao si John. Wala mituo dili makasulti sing Zacarias makabalita nga bisag tiguang nako kay nahimo pa mi nga ginikanan, mahimo pa kong amahan. Kay mute man siya. At the same time, siguro, proud papa gyapon sing Zacarias, bisan pag dili siya makasulti. Apan makasulti si Zacarias, panganak na si John, hindi magawas na siya dahil sa kalibutan, si John. So now, mao na ang panghitabo, wala mituo si John. Mao na ang previous passage, wala mituo si John. Na-mute si John. So now, pagbisita ning Maria sa panimalay nilang na-mute sing Zacarias, pagbisita ning Maria diri sa panimalay nilang Elizabeth o ni Zacarias, miana sing Elizabeth, bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Siguro og naa si Zacarias ato nga time ibutang nato nga nakadungog Zacarias, murag sagpa kay to niya nga may pagnituo nga to di unda ko maamang karon like inana ang siguro inana ang mga tono. Apan ato ang tanawon diri nga si Luke nagdraw siya og attention diri nga si Zacarias is naay pagduha-duha, naay doubt, wala dayon mituo sa mensahe sa Ginoo pinaagi sa anghel kumpara ni Maria nga og atong tanawon diri sa 38 atras gamay niana si Maria, sulugon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti og mibiya ang anghel kaniya. Maria, iyahag dayon gi-embrace, iya dayon gi-accept ang mao nga mensahe, iyahang gituohan, iya believe and trusted nga kini mao ni ang pulong sa Ginoo ug mahitabo ni mao ni ang saad sa Ginoo, mao ni ang gospel. And then siguro sa lain nga pagkasulti ana siguro sing Elizabeth may pagka Maria kay ni tuo pa kadayon kaysa kaning tiguang pari nga ni Zacarias nagduha-duha. Blessed are you. So bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo. Again, dako kayo na og role sa matagusan nato kinabuhi usab nga bulahan ang mituo og mutuman ang mga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo. Dako kayo og expand ang gospel, dako kayo og expand ang Biblia, ang pulong sa Ginoo. Apan again nag-ingon, bulahan nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo. So now aton tan-awon diri si Elizabeth, grabe iyang kalipay nga bisita niya ang amahan sa iyang Ginoo. Ingon man si John, milukso, milihok si John, nas taguangkan. Grabe ang kalipay. Ug ato sa sayran diri, grabe ang pagtuo. Grabe ang bulahan kay mituo. Grabe ang pagtuo ning Maria. Ug atong i-combine, naa dira ang faith o joy. So, unsaon na to pag-response sa Ginoo? Siyempre, naay faith and joy. Naiuban, masobraan. Grabe na ang joy. Bisan magkaguliyang na apan nalimtan nila ang tinuod nga mensahe, tiunay nga mensahe nang kinahanglan usab og pagtuo in which ato ang nasayran karon. Again, natay pagtuo nga si Kristo miari sa kalibutan,
pinagi ni Maria. Nag-offer siya sa kaluwasan sa tanan nga mutuo. Adunay katagbawan, adunay kalipay diha ni Kristo. So now, karon ang Christmas kay approaching. Hapit na Christmas na nasayod ang tanan nga ang Christmas is may tungod ni Hesus Kristo. How we respond sa upcoming nga Christmas or how we respond sa Ginoo? Simply respond nga naay faith and joy na ang pagtuo diha sa Ginoo nga manay siya sa kalibutan aron pagluwas sa tanang katawhan nga may tuo inubanan sa kalipay nga anaa si Kristo nag-uban pinagi siya ang presensya nga mao ang balaang Espiritu Santo. Again, pag-response ta sa Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi na ay faith and joy. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong mga pulong. Then nag-remind ka namo amahan giunsa nimo paggamit ang duha ka babay si Elizabeth ug Maria para sa imong dakong plano sa pagluwas sa katawhan sa kalibutan. Grabe dako kayo sila og diferensya ingon diha sa ilang generation. Apan walay babag sa imong plano amahan. Bisan unsa ka lahi-lahi nga nagkalain-lain nga estado, nagkalain-lain nga bisan unsa man nga differences, bisan pag generation, tuig, kung imong pagbuot imong nga plano is matuman gayud walay babag. Salamat o Dios, salamat o Dios. Nga diin ikaw padayon matag magbuhat tugutin balag Espiritu Santo nga magbuhat sa matag-usan namo kag kinabuhi. Nga diin kami padayon nga magatuo hugot diha kanimo. Salamat o Dios sa mong padayon. Ikaw pasalamatan mo isalig kin mo tanan padayon ka mag-bless sa matag dalunggan nakadungog sa mong mensahe karon. Salig kanimo tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. O Diyos, ikaw